After 5 hours, gikan mi galauna hantod alas 5:30, niabot na gajud mi ring Tagbilaran Port nga ngit-ngit na padung nag alas 6 bitaw guys. Oh my God! Unjo tay mahimo ning magaya-iya rata guys mo na nga Lavern Alexandria Yuso para ilag makasakay, to di ba? Sabahal. Kaya ipeg siksikid. Natin aiding sarili. On the way home. Unjo nakaabot na gajud mi sa Bilar guys na safe and sound, di ba? Nakasakay na mi yung ikuha na mi sa mga manghod guys. Home. Unja, nakabot na gajud ko rin sa bay guys o wala ko nakatarong og video guys kay luhagan dyan mo ang karing nay among iro nga kanang na-ignore yung taon nga nakakita namo nagsigira og libot-libot pero gikabuhi wala mahilunay dyan kalag og ano na ba yung pagumangkon nga nagkugos-gugos pakugos sa tita og nagkugos-pugos ang bagong pagmangkon o diba. Original home. Unja pagkaugmana na guys, nanguli na mi guys, ari sa tinod na mga balay guys, o diba, charot na, dili tinod nga balay na po, tinod nga balay, o diba. Unya, mo niya nga gyanan na mo paingon sa mua guys, so namong di na mo katuod guys, kay wala ra na ho gitaliya nga mga agyanan. Unja mo niya mo ang palibot sa among bay guys, na mga kamutihan, kamutihan ba oy, ganasan. Unja, mo niya nga mong bay guys. Wow. O diba, murag kanang bintahan na nga bay na mo guys, kaysa sa unang murag kamalig nga murag kaop, o diba. Unja, na po mga ukra ni guys, ang bisagol sa pagutan na mo guys no ang gautan na niya nga ho ang suon so no nga laki o diba kaya mo ang imong siya magasagol-sagol og bisan unsang gulay kanang naay kamonggay naay bago naay ukra or sani pa ba basta lami kadyo guys unja nga mga baning-baning nga ning aning kalakiha guys no naglangi man nga ho ang chucho nga na nga mga iro guys mo nga naman siya magpakugos-kugos. Another day. Unja karon guys bago pa ko matani guys gimuta pa ko ani guys so diba. Unja sagdi ilang guys kay kanang bahala na niyong dagway guys dagan siya mo bugas ang pagmata guys no murag stress jud taning kalakiha una mangaon sa taw gulay kay parang mawa pod ba o mo ni ang gikuha guys ganas ang tawag naman ni guys sa buhol o sa lain pa nga term guys sa mga English kamuti tops ni siya guys mo ni siyang dahon sa kamote di ba unja masustansya ni siya para kanang nay mapampadugang kuno dugo ba di ba mo na nga mo angay dyan mo kumanguha ni kay sa una anime ko mo na nga manguha si mama ni kay para maulan akong pagka-anime ko nung magkaon ko mga leafy vegetable o sakto mong po di ba tungod to na anad ko nga mukaon ko og kanang naay ganas or kamuti tops o para makasabot mo sa akong gikuha bagyo ko magtanim ay di biro mo ko ng kalakihan. Diyan mo na yung bay sa among lula diyan na ibubuyan na ring kilid mo na nga masustansya dyan yung ganyan akong gikuha nga kanang na mga ganas kay na ibabuyan nya na apoy CR o diba CR murag kuan gajod murag daghan na dyan mong nutrients nga makuha ang ganas ani para kanang consistent ang diyang pagtubo ba consistent ang diyang pagkatay-katay bisan asa mo ang iram po ko kanang kanang mukaon nagngani nga mga ganas bisag asa para matubo guys kay dili man na magmatter og unsaon pagluto guys og kanang naay og maluto na siya mawa man pud nang kuan kanang naay kabahuan diha kay ang makuha man na kay ma-convert man na siya into nutrients o di ba di makatabang siya sa ganas para masustansya ang iyang pagtubo og masustansya po nang magkaon di ba kaon magayon ng ode how much more ang tao nga muangay og healthy kay og dili mo kaon ang oda na kay inisprayhan how much more po ang tao nga di pwede mo kaon o diba pero sagad karon sa mga syudad mangaon man sila mga inisprayhan kay lagi muangay man og gwapa una di ta paila dan nang naigwapa guys. Diyan human na tawag panguha og ganas guys no o diba dagan dyan mong mga kaganasan unya naginit na nga hong kuya ari og kanang naiini ni tubig kay para andam na dya diretso na pass forward o naluto na dya ako na naghihaon kay ako na ni siya nga timplahan butangan na siya na ho kanang nay mga lamas-lamas wala ko ng video itong naga kuan kog lamas kay way mo video na ho butangan og ginamos nya asin nya paminta o sani pa ba para malamian o diba lami dyan mo kung kaon na ni guys basta ingani nga pormaha lami dyan mo ihab-hab ni ingani guys so diba init pa ni siya guys dyan ko naman na dyan giril guys or nagikuha ni video guys kay para ako pong i-add na sa vlog mo guys ba kay marag lamit dyan ang
ang kanang nay content o kanang nay pinobre pero healthy. Hashtag O, diba? poor but Diya, healthy. mga barako boys ani mayong kauban og kaon pero wala ra sa gyapon sa video kay lagi wala ing mo video niya wapon na daag kanang stand aning nay pang vlogging aw di magantos jud ko ani og kanang nay mangitag paraan. So mura to guys, thank you for watching my video. I hope to see you again on my next vlog.